kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 22, giuluhan og ang dagaya nga kaluoy. Ang atong teksto makita sa Salmo 9:10. Nagaingon, "Og kanimo managsalig ang mga nakaila sa imong ngalan. Kay ikaw, O Jehova, wala mo biya ni adtong mga nanagpangita kanimo." Kapag laom, ang kalang nga gibiyaan sa Dios dili gayud mobati sama sa imong gibati ug dili mahigugma sa kamaturan ug kaluwasan sama sa imong paghigugma niini. Gikan sa sulat sa paglipay sa usa ka gisamok nga kasing-kasing nagaingon, "O, kung ang Espiritu sa Dios mohunong sa pagpaningkamot alang sa usa ka kalag, biyaan kini sa walay kabalaka nga kahimtang ug sa tanang panahon maghuna nga maayo ra kini." Dili nato tagbawon ang kaaway ug bisan jutay lang pinaagi sa pagduha-duha ug pagbiya sa imong pagsalig. Ang manulunda nagaingon, ang Dios wala nagabiya sa iyang mga tao, bisan og sila makasala, siya dili mo talikod kanila sa kasuko tungod sa gagmayng mga butang. Kung makasala sila, aduna sila'y manlalaban sa amahan ug mao kani si Hesukristo nga matarong. Kining manlalaban nagapakiluoy alang sa mga makasala ug ang amahan modawat sa iyang pag-ampo. Dili niya balibaran ang mga paghangyo sa iyang pinanggang anak. Siya nga nahigugma kanato nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato ug dili kita niya biyaan ug isalikway gawas kung tuyoon ug determinado kita nga isalikway siya ug alagaron ang kalibutan ug si Satanas. Buot ni Jesus nga mopaduol kita kaniya, bisan og unsang atong kahimtang. Walay paglaom ug walay mahimo ug itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa iyang dagayang akaluoy ug tuuhan nato nga iya kitang dawaton sumala sa atong pagkamao. Nagapuyo kita sa mangit-ngit nga dapit. Atong ibulag ang atong huna-huna gikan niini. Og sa baylo nga maghuna-huna kita sa tanang panahon may tungod sa kasuko sa Dios, atong huna-hunaon ang iyang madagayaon nga kaluoy sa iyang kabubuton sa pagluwas sa makaluluoy nga makasala ug unya motuo nga siya magaluwas kanato. Kinahanglan sa ngalan sa Dios atong putlon ang kahimtang nga anak kanato ug magtuaw kita nga magaingon, atong buhaton. Ako motuo, ipabilin ni Jesus ang atong ngalan diha sa iyang kalasag ug magpakiluoy sa iyang amahan. Ug kung ang atong mga mata mabuksan paunta, atong makita ang mga langitnong manulunda nga magatabang kanato. Nagalupad-lupad ibabaw nato ug nagaabog sa mga daotang manulunda aron nga dili kita malaglag sa hingpit. Ang Dios nagatawag kanato nga kita magatuo. Paminaw nato ang iyang tingog. Mohunong na kita sa paghisgot may tungod sa kasuko sa Dios ug atong hisgutan ang iyang kaluoy, ang iyang madagayaong kaluoy. Si Ginoong Hesus nagalingkod ingon nga tigpahamis ug tigpaputi sa salapi. Ang hudnuhan diin kita ibutang mahimong init kayo, apan mo gawas kita nga sama sa bulawan nga naputli sa makapito, nga mosalamin sa dagway ni Hesus. Magmaisugon kita, humangad sa itaas ug tumuo ug makita nato ang kaluwasan sa Dios. Kapag laom, ang Dios dagaya sa kaluoy. Dili gayud niya biyaan ni motalikod sa iyang mga katawan bisan pa og nakasala sila. Kung kita makasala, si Jesus ang magalaban kanato ngadto siyang amahan ug ang amahan magatubag kaniya. Anaa kita sa kangit-ngit sa sala og dili nato naon nga dili kita pasayloon sa Dios gikan sa atong sala. Apan puno siya og kaluoy ug giawhag kita nga mopadul kaniya ug dili niya kita palibaran. Busa magtuaw kita karon kaniya. Atong ihatag ang tanan natong kasakit, kasubo, kahiubos kaniya ug iya kitang tabangan. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaw namo nga man sa langit, salamat nga ikaw sa gihapon maluluyon ka namo. Nga bisan sa among pagkamakasala, ikaw nagahigugma ka namo. Hatagan kami nimo og pagtuo nga magabuhat ug among ipakita pinaagi sa among pagtuo ang imong walay pagkahupas nga gugma.
Tabangi kami Ginoo sa kanunay nga magasalig kami kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.